Asa naman to si Papa, oy? Nak! I'm here! Nag-sketchboard ko! May customer ay, minga man Boracay. Guwapa man ang tagbiyo. Hala, nanay customer. Pa, salamat kayo pa. Gilahag na po ko ni mong balik sa Boracay. Oo nak, gibalik ti kaglaag diri. Ikabalo ko nga ganahan ka sa view diri. Butana yun ni mo nga Papa, oy. Hi ma'am, good morning. Welcome to Boracay. Yahoo! Lagi nagbantay diri pa, pero naka-uniform. Nak, basi ko klase ron. Kay holiday. Basig tiguwang na. Walang ito ba? Sus, nanapod lagi ng pagkahinawayo nimo. Ligo atong giadto diri. Pira na entrance. Sa gatas lang, ma'am, kay gwapag biyaw. Isog po do. Ma'am, sulod mo, dali. Kaya napabiya ko lakaw. Sorry, sira. Tara na. Kaisog kayo. Sige pa, tara pa. Excited ako sa ilang mga mino. Ako po nak, excited na po ko. Sir, bawal ba tataran dire? Tataran, tanaw ni mo ni. Kabasa ka. Basa ni. Sketchboard. Pasensya na, sir. Ang pinag tataran. Ikaw makon pa, magdala-dala pa man gud ka na, oy. Hoy, ayaw naging aniya ako ang sketchboard nak. Gikan pa ni sa Siargao. Sikat ni sikat. Ay, mao ba? Ma'am, enjoy sa Boracay. Enjoy si mong mata. Hinawayon kay kani kong sketchboard. Pa, nindot kay diri pa kay nice kay silang payong. Pa! Asa naman to si Papa, oy, kalito makawala. Pa! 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 Okay. Nakunsa ni kanira pa? Pungutan na pa ka. Nagsil-therapy ko. Katambali sa sakit. Tambalin ang balas di ay pataka ramon ka. Tara na pi kay giuhaw ko. Tambal oy. Tanawa. Nawala na akong buni. Dugay-dugay na ako nag-anto sa nikong buni. Balas na rin makaayo. Ambot ni mo pa oy, makalibog man kayo ka. Imbis ni Anita para maligo. Nagpalubong naman ka sa balas. Giuhaw naman ko oy. Waiter please. Ma'am, your order. Kabalo na lagi ka sa akong order. Ma'am, wala may lahan recipe dire. Milk tira. Sige. Ang bebe. Salamat, ma'am. Pa, na to milk tea pa. Asa naman to si Papa, oy? Nak! I'm here! Nag-sketchboard ko! Hala pa, hawdani mo, oy! Nak! Gusto ka katong tricks nga mamak-amak itong anak? Ang bak-ambak ulay, murag bakit? Pagod kayo na pagod! Nak! Naapay isa nak! Tanawa ko! Kung unsa ko kahawd! Tanawa ko nak ha! Kung unsa ko kahawd! Go, father! Go! Yahoo! Tangaagid ay! Time pa! Nganong pait-pait pa ng tubig? Saksisip yun, ni gawas na yun. Kirain nga nung nalibang ka dira. Ay, naligo day mo diha. Sorry. Ayaw tiyan! Oy!